Higala, kumusta? May buntag ka na tong tanan. Welcome sa atong pagpanag-uban dinhi sa atong tulumanon sa Facebook o sa YouTube. Nagpasalamat ko nga nagbalipayon ka, nakig-uban karon. Ang atong hisgutan karon mao ang mga praktikal nga butang alang sa pakigdait sa mga katawhan diha sa simbahan. Usbon ko, ang atong hisgutan karon mga praktikal nga butang alang sa pagpabilin sa pakigdait sa katawhan diha sa sulod sa simbahan. Ang atong hisgutan nga teksto ato kining mabasa sa Roma 14:1 o nga sa unahan o ato pang hisgutan ang pipila ka mga taas ni nga verse sa Roma kay sa Roma 14:1 ngadto sa 12 padung pa sa 13 og sa unahan. Ang mao nga teksto naghisgot kini sa pakigdait diha sa katawhan sulod sa simbahan aron nga malikayan ang mga problema sa simbahan. Nindot kini nga pasahon maigsoon is tumoy-tumoy na nga part sa Roma dinhi mahisgutan nato ang daghan mga praktikal nga mga guidelines nga gihatag sa Biblia bisan pa gani katong pagsunod sa panggobyerno ug paghuman niini ang praktikal nga resulta sa kahibalo sa pagbalik sa atong Ginoo. Pandinhi nga praktikal nga atong hisgutan karon mao lamang ang pagigdait nga malikayan nato ang mga problema pinagi sa pagsabot sa usag-usa. Ako basahon may igsuon ang Roma 14:1 ngadto sa 12 matud Padre, dawatan ninyo ang huyang sa pagtuo sa walay pakiglalis kaniya. May nagtuo nga mahimo nila ang pagkaon sa bisan unsa, apan ang huyang sa pagtuo mukaon lamang og utanon. Ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tawo nga utanon ray kanon. Ug ang tawo usab nga utanon ray kanon dili angayan maghukom sa tawo nga mukaon bisag unsa kay gidawat na siya sa Dios. So nagay mga lain-laing opinion maigsoon sa sulod sa simbahan ay mga tawo nga sulod sa simbahan nga utan ra ilang kanon apo iban mingon nga mukaon sila karne. Kinsa man nga kung kinsa ka man nga maghukom sa sulugoon sa laing tao, ang iyang agalon mauray maghukom kung makatuman ba siya sa iyang katungdanan o wala. Makatuman gayud siya kay mutabang man kaniya ang Ginoo. Bersikulo 5 matud pa, may nagunahuna nga dunay adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw, samtang ang uban nagunahuna nga parehas kabalaan ang tanang adlaw. So bigin pareha mga tawo tinuan may tungod sa pagbalaan sa adlaw. Libre ang matag usa sa pagsunod, hain niini ang hugot niyang gituhuan. Bersikulo 6 matud pa, ang nagunahuna nga mas balaan ang usa ka adlaw kaysa ubang adlaw nagpasidungog sa Ginoo. Ang mukaon bisag unsa nagbuhat niini sa pagpasidungog sa Ginoo ug nagpasalamat man siya sa Dios tungod sa kalanon. Tinod mga igsoon, lain natong pagsabot sa adlaw o sa mga pagkaon. Padayon ta pagbasa, ang nagdumili sa pagkaon sa ubang butang nagbuhat usab niini aron pagpasidungog sa Dios. So kung ang uban mga tao dili mukaon sa ani nga klase sa pagkaon, gibuhat niya kini nga di sa mukaon na kay gusto niya mahimaya ang Dios. Kay matud pa maigsoon, kun matud pa diri kay walay usa ka nato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kung buhi kita og atong kinabuhi alang sa Ginoo, ug kung mamatay alang usab sa Ginoo. Busa buhi kon patay iya kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay og nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa buhi ug sa mga patay. Busa nganong maghukom ug magtamay man kamo sa inyong isig ka magtotoo. Padayon ta muatubang kita tanan sa Dios aron hukman niya. Bersikulo 11, kay ang kasulatan nagingon tungod kay buhi ako nagingon na Ginoo, buluhod ang tanan sa akong atubangan ug ang tanan magdaig sa Dios. 12, busa ang tagsa-tagsa kanato maghatag husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. So mao kadto ang Romans 14:1-12. So ato ning plastaron maigsoon pagsabot nganong miyon ko nga mga praktikal kini nga guidelines aron magpabilin ang pakigdait or kini bang pagsinabtanay sulod sa simbahan sa lain-lain nga mga opinyon. Adunay paglahi sa pagsabot sa mga sumusunod ni Kristo kay kabahin sa unsa ang gidili o ang gitugot.
tungod sa pagtulunan ni Kristo ug sa pagtulunan sa balaod sa daang tugon, mao ni nga lain tag interpretasyon sa Old ug New Testament. Mao nga dunay panaglahi sa hunahuna tali sa mga kasimbahanan. Ang uban supak sa pagkaon sa karning baboy. Dayon si Jesus mingon, dili tanang musulod sa baba makahugaw sa tao, kun dili kadtong mugawas sa baba niini. Tungod kay nagikan kini sa kasing-kasing, di na ang kadautan sa hunahuna, na diha ang pagpatay, na diha ang pagpanapaw, pagkaulag, pangawat, pagsaksig bakak o pagpasipala. Mao kini ang makahugaw sa tao. Hinuon ang pagkaon sa karning baboy dili makaayo sa lawas sa tao apan dili sa iyang espiritu. So posible nga musaka yung BP kung mukaon siya baboy pero dili musaka ang BP sa espiritu. Ang ubang Kristohanon nanigarilyo og gapanigarilyo samtang ang alang sa uban kini pagsigarilyo dakong sala. Tinuod nga ang pagpanigarilyo makadaot sa tao bisan ngadto sa uban maka simhot sa aso, matakdan pud sa pikto niini. Mao nga gidili kini kay makadaot sa lawas. Mao nga ang sigarilyo mismo, dili sala, pero siya nga nagpanigarilyo ang naghimog dautan sa iyang lawas. Ang uban nagdili sa alkohol o druga ug husto sila kay kining mga bisyuha muulipon sa tao nga nagamit nini. So kining pag inom-inom o gining mga druga kadaot mo gini sa tao. Busa likayan ta ang druga ug alkohol, mahimong moinom gamay sa alkohol kun pagpanambal ang tuyo. Apan mas labing maayo ang hinlo og priskong tubig nga gihatag sa Dios kanato, mo'y angay nga imnon. So og makaayo manggaling ang tubig, tubig na lang, pero kung para pa kuan lang, pa tambal lang sa tiyan, okay ra gyapon. Wa man pud niingon nga ang alcohol mismo mahimong bisyo. Ang giingon lang kung himuon yung makadaot sa lawas, mao siya makadaot. Ang nagunang pangutana sa mga kasimbahanan sa panahon ni Apostol Pablo, angay bang mukaon sa pagkaon nga gihalad sa mga Dios-Dios? O mao po ni siya ang lain pod nga magkalahi atong nahuna nini. Labi na ma-apply kini sa kanang okay ba sa Kristohanon nga mamista. Kayong uban nagakaon niini samtang uban dili makadawat niini. So lain-lain ta hunahuna na pwede mamista, pwede po dili. Si Pablo miingon nga sakto ang matagpanid. Kung matagpanig kay kadtong mga pagkaong gihalad sa Dios dili espiritu kun dili unod. Og bidugang siya nga ang uban nagtuo nga kadtong pagkauna ubos sa makahugaw nga espiritu. Apan kini apil na sa kaluwasan nga gihatag ni Hesus. So apil naman tong kaluwasan gihatag, gilimpyuhan naman tanan ni Hesus. Dili na kita ubos sa balaod apan gawas nun na diha kang Hesus. Ang ubang magtutuo nagbalaan sa Sabado, uban sa Biyernes, ang uban sa Domingo. Si Pablo miingon sakto silang tanan. Kay si Jesus wala nagbalaan og mga adlaw apan sa katawhan. Asbon ko si Jesus dili wala magbalaan sa adlaw apan nagbalaan siyang tawo. Busa ang pagampo ug pagsimba sa Dios mahimo bisan unsang adlaw o bisan unsang oras. Wala kini limitahi sa usa ka adlaw o sa panahon apan mahimong buhaton matag adlaw sa tanang panahon. Ang matag membro sa iglesia kinanglan dili maghukom o magtamay sa usag-usa. Si Jesus miingon ayaw paghukom aron dili usab ikaw hukman. Busa kinsa kadtong hamtong sa pagtuo dili mo tamay ngadto sa mga baguhan o dili magpakita og gugma kanila. Alalayan ang mga baguhan sa pagtuo, dasigon og tabangan mutubo sa kaalam sa Dios. Sa samang paagi-usab ang mga baguhan dili maghukom sa mga hamtong sa pagtuo apan mohigugmag mo respeto kanila sa ilang tanang kung sa silang tanan kay gigugma sila ni Hesus. Sama sa matud-an ni Pablo dili na kita nagpuyo kanato apan gitugyan na nato ang atong kagalingon kang Ginoong Hesus sa hingpit hangtod sa hangtod. Busa bisan kita buhi patay sa atong pagkaon ug pag-inom, iya kita sa Ginoo kinsa naghatag sa nabanhaw niyang kinabuhi aron mopuyo kanato. So mo ni atong timan-an maigsoon, no? Samtang ang espiritu sa pagdinautay naglihok sulod sa iglesia,
si Pablo nagpasidaan sa mga mahuyang ug sa mga lig-on sa pagtuo sa pag-ingon, pagbantay kay ang tanan matubang sa labawng maghuhukom. Kitang tanan matubang man tas Ginoo. Dili na kita maghukom sa uban apan hukman ang atong kaugalingon. Isugid ang atong sala ug batukan nato ang mga sala pinagi sa ngalan ni Kristo. Kung nagtinguha kita sa pagtabang sa uban nga maluwas sa ilang kasalanan, buhaton kini sa maligdong nga pulong uban sa gugma pinagi sa mga pag-ampo. Hinumdumi kung atong hinumduman nga dili kita labaw sa pagkamatarong sa uban. Tinghuaon nato nga walay mga magtutuo nga mapandol sa ilang pagtuo tungod kanato. Og ato pag yung hisgutan maigsoon ang praktikal pag yun nga paagi dinhi nato tapuson maigsoon kini